Mag-amahan nga mupalit unta og school supplies patay diyang nabanggaan sa usa ka SUV sa General Santos City. Ani ang report ni Abby Caballero. Patay ang amahan nga si Anesito Amugis ug mga anak nga sila si John Paul 6 anyos ug Trixie Amugis 5 anyos dihang nadisgrasya sa Barangay Katanggawan, General Santos City. Sa investigasyon, padulong ang mga biktima sa city proper gikan sa Barangay Conel sakay sa motorsiklo aron mamalit og school supplies. Pagliko sa amahan sa wala nga bahin sa dalan didto na kini nabangga sa SUV nga padulong sab sa city proper. Igo ang left portion sa motor ug kaning front right portion pod sa Montero Sport. Hinungdan nga nalagpot gyud ning motor ug katong mga biktima sa dalan. May pasalig ang driver sa SUV nga nailhang si Fernando Litigio nga iyang tubagon ang pagpalubong sa mag-amahan. Samtang apila sa Traffic Enforcement Unit ngadto sa mga motorista, likayan ang overloading ug kinahanglang sundon ang guidelines sa pagpasakay og mga bata sa motor ilawom sa Republic Act 10666 kun Children's Safety on Motorcycles Act. Dapat man gud ang bata kung pasakyo nimo siya, dapat ang ihang tiil is comfortably nakatapak yun sa standard na foot peg. Tapos ang iyang arms is nakagakos yun, no? Magunitan niya po ang pikas niya nga kamot kung maggakos siya sa driver sa motorcycle. O nakasuot sila og standard na protective helmet. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao